DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Nagakasamay, eksabak, kapaminaw siguro ng drama, nasa sulod. Ato kagakasamag gatuktukon ang atong listener of the day karong magkakasamang adlaw. Ato pakuratan. Pakuratan balik. Ayo! Mura magitex. Ay, mayong adlaw! Tabi, kisa pa nga na to. Alma Cuyos, Alma Cuyos? O sa saktong address diri kasamang Alma? Dumalagtre, Dumalag 3, Matina Aplaya, magkakasama ng atong syudad sa Davao. Sa Panginoon nimo kasamang Alma, sa Magyon. Tigpaminawan dyan kas DXDC, kaya rada, tingog ba na di asulod? DXDC yun. Nakalap doon ako ang radyo sa DXDC. Di basta-basta, no? Nga naman, nga ganahan si kasamang Alma Cuyos sa DXDC. Unsa man iya magkakasama nga, ginakabuangan dyan sa DXDC, binabi. Kanaman ang mga nindot ng mga balita. Hindi na kakasabot. Mga drama po, mga nindot ng mga drama. Di basta-basta, no? Hasta imo pamilya po, ako na po paminaw. Maminaw sila kay kung di sila maminaw, panumbagon na ko sila. Grabe ding, inahan na magkakasama. Delikado dito, maminaw. Pero di basta-basta yun. Lumikan anak kasamang Alma, nga ikaw may amo mapili karon nga listener of the day, nga kay Gamtip, surpresa gikan na mo sa DXDC. Ang unahon na to, radyo siguro. Binabi, itunol ang radyo. Gitunol na. Kasamang Alma, brand new kayong radyo na pagilugos DXDC. Binabi atong ilisuon ko bandar ba? Isos bandar yun eh, magkakasama pala akong dili. O niya, kasamang Alma, dili pa rin mao. Kumikan ka ikaw ang listener of the day karon. T-shirt! Para nga pamatuda na to nga si kasamang Alma, siya gyud magkakasama atong listener of the day karong adlaw. Sukata. Grabe mo ra magagi. Di sukod na daan mo ra manig sinabutan. Oy, di basta-basta. Ang ngayon kayo, igo kay kasamang Alma. Nakaluto na mo kasamang Alma panudan ninyo karong adlaw? Wala pa. Wala pa. Sige, ni ana ang lechon manok. Ang pingi kay dangog kayo kasamang Alma. Dangog kayo. Nana, lechon manok ha? Kami ano Oh, tungod ni ana. Kay mag-usap-usap mo nang unod sa lechong manok. Dili pwede nga way pantulak. Pantulak na po. Ni Aragot. Woo! Basta-basta yun. Litro yun kasamang Alma. Hatagan atong higayon nga makapasalamat ang atong gasakpan karong nga adlaw nga listener of the day nato diri sa Matina Aplaya. Punta Dumalag kasamang Alma Cuyos. Ay, pasalamat ko sa DXDC. Kaya dugay na naman ang ipangandan na inyo ako madakpan. Dakpan na dyan ko ninyo. Ano mga silingan, paminaw mo kay dagang kayong mga pakulo ang DXDC. Paminaw ko mo sa DXDC. Dagang po mga balita. Makatunan ninyo. Yes! Salamat kayo kasamang Alma Cuyos nga ato ang napili karon gagitagan gibundagan sa dagang grasya premyo karon magka kasamang adlaw. Ato ni Radyo Man Dudong Ring Lubas Boga, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Tatak Arimen. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.